Bas nga maghatudunta sa 30 ka mapasayro nga taga Bacolod City mibalik human kan sila ha biyahe sa mga barko gikan sa Tabuelan Port. Si Chelo Valiana sa report. Pasado las 9 ganihang buntag nabalik ang bus nga gisakyan sa 30 ka mga pasahero nga mopaingon unta sa Bacolod City Negros Occidental. Usa kanila si Amado Harabello Jr. taga Mansiling Bacolod City nga mibalik na lang sa Cebu North Bus Terminal. Uban ni Harabello sa iyang pamilya nga mopauli unta sa Bacolod City aron adto mamasko na lang sa Lapu-Lapu City sa iyang kabanay. Mibiya ang bus gikan sa Cebu North Bus Terminal alas 3 kaganihang buntag. Miabot ang bus sa Tabuelan Port alas 5 na kaganihang buntag. Kanina mga alas 5 ng maga, tapos sabi na ang Coast Guard kansilado daw kasi signal number 1 ng Cebu. Wa na magpa-interview ang kolektor sa bus. Apan mitataw nga mi balik na lang sa agi ang bus kay wa may kapasilungan ang mga pasahero sa Tabuelan Port. Giulian na usab ang mga pasahero sa ilang 720 pesos nga plitihan. Pasado alas 10 ka ganyang butag, kanselado na usab ang biyahe sa bus nga mupaingon sa isla sa Bantayan. Tagkahan nami bakulod. Ang bakulod na mo gisuspend gina karon. No, gisuspend og te I don't know og ang daan Bantayan, no? Og isuspend pa sa Japan. Depende na sa Coast Guard. Samtang pipila sa mga pasahero na initan. Apan gipasabot Carmen Quijano, manager sa Cebu North o South Bus Terminal, nga gipatangtang nila ang mga tent aron malikayan ang posibleng aksidente kung muhapakman ang kusog nga hangin. What happened before? Nga dun ay ang kanabitang, kanang kuan ito, kanang hangin kayo, nga ang amon tent gihurot o gandos dito sa padung sa SM, may gali kay Y. Disgracia. Yeah? O ba, ni Philip Patricio Ogrod Prado, Chelo Valiena, Palitang Bistak.